Mga kapuso, karong buntaga, Agosto na. Higalaay Festival na. O di basta-basta ang atong kasaulugan karong tuiga mga kapuso. Sanglit balik face-to-face activities na ta. After 2 years of virtual celebration. Busa, sabay tang makisayod sa mga aktibidad karong tuiga. Kauban ang City Tourism Officer sa syudad nga si Ma'am Chaisa Dulgime. Ma'am Chaisa, good morning and welcome din sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta ma'am? And happy Higalaay Festival. Bulawanong adlaw kanimo Cyril ug sa tanan nga mga kapuso nga nananaw karon sa programa nimo niining kabantagon. It's such a good day to start that we inform everyone tanan nga nananaw naminaw karon sa imong programa kung unsa ang atong mga activities no para sa atong Higalaay Festival. So daghang salamat kaayo Sai. Alright, Ma'am Chais, unang-una, after 2 years of virtual celebration sa Higalaay Festival, balik face-to-face activities na ta. Paunsa ba nato ni gipangandaman, ma'am, og sigurado ko mas grande gayud kini karong tuiga? Oo, no? Actually, medyo we really had to do some orientation kay duha ka tuig nga virtual tanan ang atong production, ang atong mga shows. So, medyo gamay ray tao nga na-involved no during sa mga pagbuhat nato sa mga videos, but now mura tag nag-reorient nga mobalik ta sa 2019 no, which was the last time nga nag face to face ta nga daghang tao na pud ang atong kastorya, ang atong ka-deal, ang atong ka-coordinate no. So that means for us nga meetings left and right, but kaning tanan ginahimo nato alang gyud sa pagpangandam para sa atong mga nagkalain-lain nga mga activities for Higalaay Festival. Ma'am, unsa-unsa ba ang mga aktibidades nga atong gitagana alang aning selebrasyon nato sa kapistahan karong tuiga? Unsa sa ba ang tumong nato kung ngano nato ginasaulog kini nga kapistahan? That's right. Start with Higalaay Festival. Ang word manggod nga Higalaay is really relatable, no? It means celebrating, or it means the friendship that sa ato sa Cagayan de Oro, ang Higalaay Festival really means celebrating that friendship. So even ang atong mga events no nga ipahigayon are all planned with coordination and cooperation in mind. Kaning atong mga core events, daghan ta partners ni ini no. Dili lang ang city government mismo ang ga spearhead, but really working together with other private sector, other government agencies para lang mapahigayon ang atong mga activities. So we're demonstrating the essence of what friendship and what teamwork is about no through Higalaay Festival. So in terms sa activities mo tong Friday nag-start na nato, gi-launch na nato. So sa August 26 isa ni sa gina-look forward gyud sa atong katawhan diri sa Dakbayan, ug in fact daghan pud ang ga bisita diri sa Cagayan de Oro just to watch the Carnival Street Dance Competition. So karong tuiga ato pong ibalhin ang ruta sa ato ang street dance. Kaniadto padulong ta sa Rodelsa karon mo balik kita. Magsugod kita sa Rodelsa. Ang main nga dance competition will be at the Pelaez Sports Center, and we're really happy to announce that na dito na ta sa Pelaez Sports Center kay it's bigger, mas daghan tag ma-accommodate, and in terms of safety also no sa katawhan nga mutan-aw. And then this will be followed by the Higalaay Street Parade sa August 27. Kani pod ato pod ni siyang giusab ang atong ruta, Cyril. That's why we really appreciate the opportunity nga maka-share no sa atong mga viewers kung unsay mga kabag-uhan sa ato ang Higalaay Festival. So makita man nato nga na ay daghan road repairs, na ay construction sa drainage, talaga laing bahin diri sa ato ang Dakbayan. So we changed the route kaniadto kung nag-appeal mo sa parade, sa Rodelsa ni siya magsugod, diretso sa Velas, padulong sa Siam Recto, mag-end ni siya sa Limketay Center. This year, atong gi-change, diri kita actually mag-start sa atubangan sa City Hall, ang first nga contingent. Diretso sa Capistrano Street, muliko ta sa Del Pilar Street pa right.
diretso sa Veles Street, turn right sa Veles. And then, dire-diretso siya sa Kiosko Kagawasan, padulong pod ang uban sa all the way to Rodelsa. And then, of course, at 28 Cyril, ang ato ang religious procession at 4 a.m. And then, this is followed by the fluvial procession. And we are also really preparing for this. And then, this is the first time that I'm going to announce to the public because we just finalized this last night. Nakita nato nga medyo kulang yun ang atong kasadya o atong kalipay sa pagsaulog sa ato ang kapistahan ug wala tay fireworks. So, we just finalized as of last night nga magpahigayon gyud ta og Higalaay Fiesta Fireworks on August 28 at 8 p.m. diri sa Duaw Park. Lastly, Ma'am Chais, let's invite our Kapuso viewers, Cagayanos, Misamis-nons, and Mindanawans to watch and be part of the celebration of Higalaay Festival 2022. Among i-invite tanan nga viewers no sa GMA sa tanan nga kapuso nga gatan-aw karon sa nagkalain-laing parte sa Mindanao nga celebrate with us. Isaulog nato ang Higalaay Festival, daghan tag mga activities nga naka-line up nga ako nang saysay kaganina. Ang amo lang hangyo let's all be responsible in celebrating our fiesta. Alright, daghang kayong salamat Ma'am Chaisa sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping kanunay and happy Higalaay Festival. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.